ka-selfish ning mga CFD. Ingon ana ang kinaiya sa yawa, di gyud magpakansik, gusto nga sihawod. Tanawa mga higala, si RG Sino nag-communicate mi sa Facebook, sa Messenger. Naghimo kog topic, ingon nga ako'y affirmative side. Daghag pasangil, kawaw ninyo ang mga CFD. Ay, wow, kinaalang ninyo ba? Pating wawa ka na kung kabalo mo mauwaw. Daghan pasangil si RG Sino nga di daw debatable ang maong topic. Ay, di debatable. Sabado versus Domingo, Saturday versus Sunday, di na debatable. Among igpapahulay Sabado, yung igpapahulay Domingo, di na debatable. Katoplo, katoy-toy. Di na magsilbi. Ang gihimo niya di Sino, kaya di mas musuklos topic. Naghimo siya topic parang mahibalo mong kadaghanan nga magian sa video nga si RG Sino naghimong topic. Unya ako iyang pabarugon. Unya siyang topic nga gibuhat nagtuo pod siya og mukaka ko siyang topic. Nagtuo siya og di na ko sukli ang topic. Pero ang punto nako ba butol mong dagko, butol. Dili debatable ang Sabado nga igpapahulay. Tumanon sa mga 70 Adventist di debatable. Ang inyong gituman Domingo yung igpapahulay di na debatable. Pataka ang mga Sino ay selfish ang tawag. Nagbagulbol man si tawag ini nga buy hilak. Ay, atong hinumduman nga ang yawa rapod ang nakaila sa iyahang gitawag og isig kayawa. So tingala ko nganong kabalo kay ni siyas dagan sa gitawag og yawa. Okay. So karon tinuod gyud nga nakipag-communicate si Mr. Villanueva sa tua para kana bitong nanghagit siya og tawag ini nga debate. Pero ang point magud nato og sa video nga ato ang gitawag og record, dili pwede nga moatubang ko og usa ka diskusyon or usa ka debate nga ang labanan mahulog siya og battle of opinion. Kanang gingon niya nga daghan kog tawag ining alibay, no? Wala na hitabo nga daghan kog alibay sa iyang gi-challenge nga gitawag og topic. Ang point lang nako gusto na nako tulid ang ilahang gitawag pangunahuna sa hinungdan nga mahulog nga kung ako ang sakyan ang ilahang gitawag og gusto sa panahon sa debate mahulog siya battle of opinions. Di man na pwede kay ang meaning sa gitawag og debate usa ka pamaagi nga din ipadayag nato ang kamaturan. Namo di mapadayag ang kamaturan kung opinion versus opinion lang ang labanan. Dili gyud na pwede. So gusto nako nga facts versus facts. Sumot ako sa gingnan nga kanang imo ang giingon nga adlong igpapahuli. Actually dili adlong igpapahuli pero meron nang gikuan ni. Yang gilabay kay abo po to sa gitawag og pagkaon. Ako sa gingnan ingo claim ra magud pod na ninyo. Pwede mo claim o di may magbuot sa inyo ang gitawag og claim. Ang point din ha kung kana bang inyong gi-claim, appeal ba mo? Paman ang punto. Kana bang inyong gi-claim nga text sa balaang kasulatan, appeal ba mo? Dili man debatable lang nakasulat sa balaang kasulatan. Gidebatihon pa dalin mo. Di na pwede. Ang debatihon din ha kanang kamo nga nang claim. Kung naa ba may koneksyon sa butang or sa text nga inyong gi-claim sa balaang kasulatan. Mao man akong punto. Manalingon ko nga ikuha na yung topic na dapat i-appeal ang Seventh-day Adventist. Kanang gi-claim ninyo nga adlaw ipapahulay dapat appeal mo. Kaya di man mo na ma-ergon ng gisulat sa balaang kasulatan nga ang Jewish religion naa sila'y adlaw ipapahulay. Di man mo na madebate. Dili mo na ma-question kay mao na siya ang realidad nga ang Jewish religion naa sila'y adlaw ipapahulay sa ikapitong gitawag og adlaw. Ang point din na kamo nga Seventh-day Adventist, appeal ba mo? Appeal ba mo anang gitawag og adlaw ipapahulay? Ingon ka, di ba? Kung kahinumdom ka, o ka malipong sa imuhang tawag in communication sa kuang, i-appeal na si mong pangutana. O saan ako pag-appeal sa akong pangutana kung dili included ang sa topic ang Seventh-day Adventist? Dili ba? Kung adlaw ipapahulay lang ang ibutang sa topic, gusto ko pa ba kanang ma-appeal ba di ay ang question concerning Seventh-day Adventist kung wala na-appeal sa topic ang Seventh-day Adventist? So, mo na, ang question din na kamo, dili ang nakasulat sa balaang kasulatan. Ang question din na kamo nga nag-appeal-appeal ang nakasulat sa balaang kasulatan. Number two point, ingon pa niya, naghimo daw kuno siyang topic, ilaban niya sa kuha. Mali man ito yung topic. Number one, grammatically wrong. Number two,
tawag ining again mahulog siya og battle of opinions. Gihanyagan to kang topic. Yung ka dili pwede kay ako may tawag ining gahimo. Unsa man di purpose anang pag-communicate ninyo concerning sa paghimo og proposition kamo ra day mag-uyon-uyon, dili pwede. Dapat both side mag-uyon sa topic. Hindi man kumuuyon na ato yung topic yung mahulog ang battle of opinions. Kitagaan ta mong topic di pud mo muuyon. So kamoy nag-create og inyong kaugalingong topic. So unsa man nahitabo sa pag-create ninyo sa kaugalingong topic, di inyo mabarugan. Nga naman tungod kay nag-send na ka sa kuha kini naa sa screen. Nag-send na ka sa kuha og tawag inong topic pagkataod-taod nag-post imong kauban galahi sa topic nga ako ang gi-approve. Lahi sa topic nga imong i-construct. Ngano kabantay mo nga apiki mo sa maong gitawag og topic? Ay nalang ingon pa rin na Ginoong Jesucristo, be wiser as a snake. Wala magbantay ko sa inyo nga naman kay mga tuso ba mo. Di ba? Ang yawa daw kuno di daw kuno magpapili dili oy. Di lang ko magpalinglas yawa. Di lang ko kana bitaw magpasulod sa laang sa yawa. Nga naman kay even a single period sa topic magamit na pag-abot sa diskusyon. Okay lang untag inyo ang gi-change pila lang ka litra. Ang inyo paging gi-change kay ang tibuok gyud nga tawag inyong topic dili na pwede. Di ba ga message ko sa imo ha? Ayaw ninyo usaba ang construction sa topic. Kung unsa ang construction sa topic maunay ato ang tawag anang debatihan. Sa may inyong gihimo. Ang karon naulaw siguro timong kauban nga nag-post. Di inyo ang tawag ini nga gi-delete. So ingon na di maghimo ang 3:30. 3:30 man kamo. Wala mo kabalo kung unsaon paghimo sa topic o unsaon pagbarog sa topic nga kamo mismo nag-present. Ayaw igna nga ako'y naghimo sa topic. Nag-propose ko nga kini inyong topic dapat i-appeal. So inyong gi-appeal akong gisakyan. Ni deal ko, di ba? Kayong ka. Kamo ang nag-send sa ko sa topic. Na ako'y topic nga gisend sa imuha, wa ninyo uyuni. Nakagisend ka topic sa kuha isip counter sa topic akong gi-present sa imuha, akong giuyunan. Oh, unya anong inyo mangusabon? Ngano magsige mamugnak-nak? Ngano magsige mamug tawag ining usana kana bitawng hilak sa gitawag og social media? Nga nag-communicate man ta through Messenger. Di ba ingon ko si mo ipag-communicate kang laig og kang bro Paul Alima. Kay ba si unya og tawag ining dili sila mosugot nga mag-undercard ta. Di ba? Unya ayo inangawa ka musukol. Sige kamo na atrasan. Sige ko pregaba. Ikaw na lang ang atrasan. Sige mong panghagit nga naman sa hinungdan nga gusto mong mubawi sa inyong dakong kapildihan. Kapilan na kagilang paso. Katupang debate sa tawag inong Jensan. Kung katong debate na ito bumbo sa ulang, hinundom ka? Gusto lang mo mubawi. Kaya gusto mo mubawi, maunang sige mo gagit-hagit. Asa mga nakakitag ka ng tawag inong champion nga mo ay mo challenge? No! Asa nakakita? Even sa sports? Asa mga nakakita nga ang tawag inong champion mo ay mo challenge? Kamu si challenge sa kuha, di ba? No, mo na sa kuha, mo nahulog nga kami ang defending champion kung baga. Kaya kami man ang tawag inong gina-challenge. So ang nahitabuan na, mo na kung unsa mo ang tawag ining gikauyunan or atong gikayunan, mo ti barugi. Dili pwede nga mag-create mo inyuha niya pagkahuman kamong kamura po. No. No, tusok man gud mo. Ano ba? Bitin mong dagko ba? Nga bitin man kay mag-create og topic. Mura ba ka na bitaw kung sana, mura bitaw ka ng mo si Sir Lulong pa makagsumbagay nga gigapos ko. Dili pwede. So wala. Okay so katong topic nga ako ang ikuyunan, mao na to ang kwan. Mao na to ang ato ang tawag ining debatihan. Dili pwede nga mag-ergutag-butang kana bitaw. Wala na ko uyuni nga gitong topic. Katong imong gi-present sa ko last sa Messenger kining naka-post karon, mao na ang ato ang debatihan. Ug nisukol ka na, di ba? Niuyon ko na nga kuan kay balo man ko nga, di ba? Di lang musulti. Kasi nga selfish daw kuno ko. Sabi ko selfish. Di lang magud pwede ihatag ang kadaugan sa inyo ha kay tawag anang iya magud mo siyawa kanang pundong Seventh Day Adventist iya na siyawa. Manang dili pwede ihatag ang kadaugan sa inyo. Dili pwede magmadaugon ang pundok nga iya siyawa. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe,
i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.